Mga igsuon mayong adlaw kanatong tanan. Karon adlaw na usab nga Huwebes, pizza sa bulan sa Agosto sa tuig 2023. Ug karon mga igsoon na niya nakita sa ikanapulog walo nga semana sulod sa tuig. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ebanghelyo kinutlo gikan sa basahon sumala ni San Juan, Kapitulo 12, versikulo 24 ngadto sa 26. Si Jesus mingon sa iyang mga tinunan, "Sultihan ko kamo, ang usa ka lugas nga trigo magpabilin nga usa ra gayud ka lugas. Gawas kon kini ipugas sa yuta ug mamatay. Kung kini mamatay, mamunga kinig daghan. Ang magmahal siyang kaugalingong kinabuhi, mawad-an hinuni ini. Apan ang dili mahinugon siyang kinabuhi, niining kalibutana, magpatunhay niini alang sa kinabuhing dayon. Ang buot mag-alagad kanako, kinahanglan mo sunod kanako. Aron kun hain ako, ato usab ang akong sulugoon. Ang akong amahan nagpasidungog kaniya nga mag-alagad kanako." Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Langit nung Amahan, salamat nining matahom nga adlaw. Salamat sa paghatag kanako sa laing higayon nga makakita pagbalik sa pagsubang sa adlaw. Salamat sa imong paghigugma kanako bisan pa ug ako makasasala. Pasaylua ako sa tanan nakong mga sala. Bisan usahay, di na ko makamatikod nga nakalapas ug supak na di ako sa imong kabubuton. Sa pagsugod nako karong adlaw, nagampo ako alang sa imong giya ug proteksyon. Nga malayo ako sa tanang kadaot, iyahi ako sa dalan nga matarong. Og tudloy ako sa hustong buhaton, nga sigo sa imong kabubuton. Himuang ang akong mga pulong ug ang akong mga lihok mo'y makadala og kadungganan sa imong balaang ngalan. Salamat Ginoo sa imong gihatag ug gitubag nga mga pag-ampo. Pinaagi na Jesu Kristo ako nagampo. Amen.